sa pagsulbad niini. Nagkinahanglan kag kahayag na may ulamdag sa imong unahuna. Ug tungod niini, nataw kini nga atong tulumanon nga naguluhan. Kini ang akong suliran. Kini ang akong suliran. Mga minugbong duwa nga matapos lang sa usa ka hugna. Mga kinutlog gikan sa mga suwat sa mga minahal namong tigpaminaw. Busa kung aduna kamoy suliran nga naggumon karon sa inyong galamhan. Suwata ka na og ipadala ning atong tulumanon. Kini ang akong suliran. Aron kabuhatan ka na og duwa sa kahanginan og pagatambagan sa mga bulawanong hunahuna. Kini ang akong suliran. Kini ang akong suliran. Sinumuat ni Teresa Tirul Soria, ubos sa direksyon ni Ingrid Miss Iver Tudaso. Dalit kaninyo sa RMN Drama. Recorded by X Thunder Gaming. Maayong adlaw kanyang tanan nga nagpaminaw karon ning tulumanon, kini ang akong suliran. Ilabin na ninyo Dr. Rene Obra o Attorney Elaine Bathan. Ingon man sa mga artista nga maghatag og kinabuhi ning akong suwat suliran. Tawgalan ko niyo sa pangan nga Jean, 18 years old, estudyante, taga Negros Oriental. Punto legal kining akong suliran. Wa man ko kumagda sa apelyido sa akong tinuod nga papa. Aron isabtan, sugdon ko sa love story lang Mama Nini ug Papa Oscar. Ingon ini ang mga panghitabo. Dako na gid ang akong tiyan, Oscar. Maklaro na gid siya. Ug siyang unang bunga sa atong gugma nini. Oo, Oscar. Unsa ka ni siya, no? Lalaki baka ni o babae? Unsa pa mo gusto? Akong gusto nga lalaki siya. Gusto ko babae siya. Aw, balag unsa oy. Basta kay bunga siya sa atong gugma nini. Oscar. Ni, papalion ko sa akong mama sa Cebu. Dalang ko ni sabot ng gamay sa mong yuta. Mukuyo ka? Di lang siguro, Oscar. Kaya akong trabaho. Gusto pa mangguko mo trabaho ang to na kaya pa nako. Yawat na lang ba? Ang ako masweldo, madukan sa kong pagpanganak pohon. Aw, nahala sige. Ako na lang uli sa amo sa Cebu. Balik ka ba ako, Oscar, ha? Uno, ang angog dili. Isaad ko. Balikon ko kamo sa akong anak. Mubalik na dayon ko, nini. Ha? Wa na mo balik si Oscar, nene? O dili na ako siya makontak pa. Unsa? Hala, na naman ka. Ambot lang. Hello ladies, papalit ako. Ay, kadil sa si Stephen. Ang suki din ako sang servan. O say ato, Stephen. Oscar, naman. Hain ka naman. Maglima ka buwan na ning akong tiyan. Unsaon naman lang kung mga nakuha ka. Oscar. Uy, out na to, uy. Wala yung gapon ka magunok diha. Tanan na. Naisig ka ko uliya, uy. Madaot niya ng bata nga imong gimabdos. Natingabaya sa Stephen ganina kung ano nakilak ka. Nagkabantay din siya. Oo. Nangutan na. Ibaw ka nabayaan ng tawana. Sa una pa na gustong naninguha ni mo. Pero, naa na lang kay Oscar. Oh, entertainan na lang na si Stephen. Dako sa nagkukma ni mo. Dili, Carmi. Paabutan yun ako si Oscar. Naibaw ko mabalik siya. Oh, basig si Oscar na. Kanihit lang. Ska! Dagka ko prutas. Magkaayo na siya mong pagsabak. Di ba lang ko ni mo padayon nun? Dali. Dayon, Stephen. Lingkod. Salamat. Unsa day mong tuyo?
Nagkasabot ko sa mga sitwasyon. O, nagkinahalan ka na ako ninihigayon na aron nga maatiman ka, kay mabdos ka. Tuguti ko, nga ako'y mga mahan sa imong anak. Andam ko ipada ang ako apelyido sa imong anak. Aron maluwas ka na nag-imong kahimtang karon. Magpagkasalta. Recorded by X Thunder Gaming. Nagpakasal sila si mama ug ang akong stepfather dihang 5 pa ko kabuan sa tiya ni mama. Ug sa pagkataon nako, apelyido na sa akong stepfather ang akong gida. Wa na ipaagi og adoption. Sa laktod nga istorya, giangkon ko sa akong stepfather nga matuod niyang anak. Nga siya ang matuod kong amahan. Sa pagpanlabay sa mga tuig, karon nga 18 years old na ko, nagpakita ug nagpaila ang ako matuod nga amahan. Unya, ikaw? Ikaw ang tinuod na akong papa? Oh, Jean. Jean ang gipanga nilang Nene ug Stephanie, ha? ako si Papa ni mo, Jean. Oh, nganhilag man ka. Parehas tagkilay. Papa, ginay ka na ako. Jean, ina na. Pasiluwa ko ha. Akong nahimo ninyong mama ni mo kaniadto. Nagasaang ko. Mama. Apa niya ako. Nibalit ako aron mawi sa akong pagkuwang ni mo. Katagi ko kayo na lang. Kaya kung masatang matanaw ninyong duwa diha nga hindi sanay, niya nagmulakay. Uy, niya naman din atong order ng pagkaon, oh. Sige, mangaon mo na ta. O pagkahuman, atong sabutan, ag-alang ni mo anak, Jean. Naundan di ka sa pag-eskwela? Opa. Kay naapamanggod ko yung mga manghod. Okay. Pa-eskwelahon ti ka. Ha? Tinuod ka pa? Unsa mo ng kursong imong gustong kuhaon, ha? Pa-eskwelahon ti ka. Apan, maayo unta kung makadana ka sa akong apelyido, Jean. Ha? Ano, ilisura na babae, uy. Nga naman, Yads. Nawat nawa, ha? Pagkataon ni mo, kasado naman ko sila si mama ni mo, ang stepfather ni mo. Nya paglugwa ni mo, apelido naman sa imong stepfather ang imong gida. Ura na ginog siya na gid ang tinuod ni mong amahan. Pero Yads, ganahan ko nga sa akong papa na yun nga apelyido ang akong dadon. O kung dili man mahimo, bisag kang mama na lang untang apelyido. Dili lang sa akong stepfather. Sa pagkatinuod lang, bisag maayo pa ang akong stepfather dili nako. Apan lahi gyud ang akong gibati alang sa akong papa. O gipasabot naman sad ko ni papa sa tanan nganong nahitabo to nila ni mama. Ang akong mga pangutana mao kining mosunod. Unang pangutana, 5 months ko sa tiyan ni mama dihang gikasal sila sa akong stepfather. Pagkataon nako, apelyido na sa akong stepfather ang akong gida. Pwede pa ba ni mailisan ngadto sa apelyido sa akong biological father? Ikaduhang pangutana, kung may tulubago ng akong mga ginikanan ug ang akong stepfather, unsa man, pwede ba nga mailisan ang akong apelyido nga dili lang sila mapriso? Ikatulong pangutana, kung pwede ba nga mailisan ang akong apelyido, unsa man sad ang proseso o mga pila man sad ang mga gasto? O pwede ba nga ako na lang ang magpausab sa akong apelyido o dili na maapil ang akong mga ginikanan? Ikaw pa to katapusang pangutana. Kung dili pwede nga mapausab ang akong apelyido, gikan sa apelyido sa akong stepfather ngadto na sa apelyido sa akong biological father, pwede ba
Nga apelido na lang sa akong mama ang akong gamiton. Unsa man ang mga pamaagi. Palihog, tabangi og tambagi ko. Kini ang akong suliran, Jean. Maayong adlaw mga suking tigpaminaw, kini si Attorney Elaine Bathan. O kinisab si Dr. Rene Obra. Karong adlaw kami sa ko ang partner, nga gwapo kay nga doktor. Yeah, of course. Thank you Yes. very much, Attorney. Ang mohatag ninyo tambag tubag solusyon sa atong sa inyong mga pangutana o problemang may punto legal. Punto medical, psychological, emotional, behavioral o mga problema sa mga ginadiling drugas. Ay namo pagdugay ipadala na ang inyong suwat sa suliran_612@yahoo.com. Or sa atong Facebook account, kini ang akong suliran, official writers page. Pwede sad atong ipadala sa 3rd floor, Jose R. Martinez Building, Osmeña Boulevard, Cebu City. Kumusta man ang ato ang mga suking tigpaminaw, hinaot unta nga ni smile ta pagmata, wa ta gisapot, wa ta nagbisti-bisti din sa ato ang mga silingan din ha, wa ta naglagot, no, wa ta nagalburuto. Uy, di ta magpada sa kanang ato ang emosyon, dapat ato ang i-take in no positive ra gyud, bawal negative kay musamot gyud. Sometimes we attract baya no things depending on how we feel. Kung pagmata suway gyud na ninyo kanang di ko magpada, positive vibes lang gyud, positive vibes lang mo gyud na ato ang gina-attract, laws of attraction, no? Yeah. Okay. Ato makutlong Yes. pagkalunan karalaw, Attorney. Mao kani nga, if the plan doesn't work, Yes. change the plan but not the goal. Correct. Oh. Kay naa may lain-lain mo na there are several ways to kill a cat. Oh. No, dahil okay. lain pa maagi. Pareho na nang moadto tag destinasyon, dili man na usara kadan. Okay, kung naay nag-ali sa daan, mulipas ka, mangita kag laing dalan. Correct. Abot. Pwede man ta mag-land trip, pwede ta mag-eroplano, pwede ta magbarko, pwede ta musakay, maglakaw. Depende gyud, no? Ug way biyahe sa eroplano, aw mangita tag laing paagi. Inana gyud nang kinabuhi. Ang importante, wa ta mo urong, wa ta mo give up. Okay? Greetings today. Greetings, may pagpaminaw ni Ricky Largado diya sa Ward 4, Minglanilla, Cebu. Adi si Mistro to Winnie Rose Soros diya sa Pinamungahan, no? Pero may ginaminaw si Winnie Rose Soros na to, no? Ug mga taga La Libertad Negros Oriental, mga Lindayaw family, Maricel, Rosalia ug Antonio. Di si Mistro sa mga parinti ni Joel Andales na nga nasa La Libertad. Asa naman ko na nasuwat mga taga Badyan, no? Mga kauban ni Ma'am Blaze Kamomot diha sa Badyan, no? Barangay Huwagdan, Ubay, Bohol. Yes. Siya Moto Dins Vlog, tawag ni Flora Sumayang ug si Boy Sumayang. Katong gisuwat di Doc Virgilio Sanchez, si Radi di Vivar, Virgo di Vivar sa Basak Pardo. Yes. And ato ang letter sender karong adlaw do. Sender karon nato ni si Jane, 18 years old, taga diin ni si Jane, taga Negros Oriental, punto legal kining suliran niya. Usa ni wala manggug ko magdala sa apelyido sa akong tinuod nga papa aron mao ni problema siya sa iyang surname, Attorney, no? Surname. Unang pangutana, 5 months ko sa tiyan ni mama dihang gikasal sila sa akong stepfather. Pagkataon ako apelyido na sa stepfather ang akong gidala. Pwede ba ni mailisan ngadto sa apelyido sa akong biological father? Dapat gid ang imong gidalang apelyido is ang Biological father. biological nga father kay mo manggod unta na ang sakto. Kaso lang bizarre ang iyahang situation, Doc, no? Because ang atong balaod nga ang bata nga nataw suds kami niyon is assumed to be a legitimate child. Mo nang natugutan pod nga imuhang apelyido sa imuhang stepfather ang gidala kay naminyo man sila sa imuhang stepfather, pero dapat gyud unta nga siya, pero musugot ba ka ang imuhang papa, no, nga mao na ang situation. Kay kung mahimo nang ingon ana, the situation there will be very different. Ngano man mahimo kang illegitimate child. Kay di man minyo ang imuhang mama ug papa. Ikaduha, dili na ka manunod sa imong stepfather kay di man kaniya anak. Adto ka manunod
ngadto sa imuhang tinuod og biological father. Kani, this is the correct situation and this is really the correct scenario and that is really the legal effect sa imuhang sitwasyon karon. Nga dapat unta illegitimate ka nga bata, no? I-acknowledge lang ka sa imuhang papa. So, it has to be nga mo file gyud ta dito sa court, no, of paternity ug correction of entry kay di man ni siya ordinaryo nga pagpa-correct sa imuhang birth certificate nga naalay mga clerical nga error. Kani serious error man ni nga will affect really your status to which the state will have to come in and protect. So court proceeding yun ni siya that will require the consent of both your stepfather and your biological father. So sabta ang consequences ana, but that is the right thing to do. Okay, so klaro katong gingon nato ni Elaine, ha? Kaduhang pangutana, kung may tulubagon ang akong mga ginikanan ug ang akong stepfather, unsa man, pwede ba nga mailisan ang akong apelyido nga dili lang sila mapriso? Well, kana simulation of birth man gyud pod na, no, ang kana nga kani nga situation, pero I don't think so. Wala lay mo kiha, pero wa man I don't think na imo kiha for simulation of birth. I think not. Dili ra gyud pod magka problema dinha ngayon na gyud ka serious because the state would rather go for the correction, no, of your correct birth kaysa sa mukiha nimo for simulation or sa stepfather nimo for simulation of birth. Okay, sunod nga pangutana. Kung pwede nga mapailisan ang akong apelyido, unsa man sab ang proseso ug mga pila man sab ang akong magasto? Ug pwede ba nga ako na lang ang magpausab sa akong apelyido ug dili na maapil ang akong mga ginikanan? Dili pwede nga dili maapil ang imong ginikanan because primarily sila mo'y affected and ikaw, no, sa sitwasyon. Una sa tanan, dili ra ni ordinaryong pagpausab sa imong apelyido like I said. Mausab pod ang imuhang relationship sa imuhang stepfather. Kaya in this case, mabugto na imuhang relasyon sa imong stepfather, no? Wala na kay relationship under the law because mausab og mawa naman ihang pangan didto. Ma-establish ang connection nimo sa imuhang tinuod nga amahan ug biological nga father, in which case all the legal implications, no, of an illegitimate child, entitlement to support, entitlement puhon to succeed kanang manunod ka, no, rules on succession, kung mawala imuhang biological father aduna ka manunod iya mga kampangan, whereas imong stepfather wa kay makuha, no, unless na siya i-donate nimo. So dili pwedeng ikaw lang, maski pag ikaw ra gyud ang mo file, ipatawag gyud na silang tulos korte. Di man na siya hasol. Di na siya hasol yun. Mga kausara na sila mutunga din ha, no? But important lang yun nga maghearing kay di ni pwede nga kanang clerical error lang sa local civil registrar. Okay. Kung pa ito katapos ang pangutana, kung dili pwede nga mapausab ang akong apelido, gikan sa apelido sa akong stepfather ngadto sa apelido sa akong biological father, pwede ba nga apelido na lang sa akong mama ang akong gamiton? Unsa man ang mga pamaagi? Dili gyud gihapon because so long as di na nimo mausab ang imuhang birth certificate, apelido gyud sa imuhang stepfather imong dalhon. Nganuman, kay nataw lagi kasulod sa kaminyoon, you are presumed to be legitimate. Kung di na nimo ipausab, magdagid ka sa apelido sa imuhang papa, stepfather. Kay kung unsay nakabutang sa birth certificate, mauman ang imuhang dalhon unya. Kung nakabutang didto angan sa imuhang stepfather as your father, na ay date of marriage, makana gyud ang imuhang dalhon unless imong ipausab. Di pwedeng apelido sa imong mama. Musamot og kagubot. Kay minyo man imuhang stepfather o ang imuhang mama. So, iyang apinya mo'y nakabutang si mong birth certificate. So, kung unsay nakabutang mo, imong dalhon ha. So, ipausab na kung gusto ka. Okay? Okay, Jane, no? Klaro tong yes. bata pa man ni si Jane attorney, ay? 18 pa ni. Lagi, pero need man. Of age na gyud ka, pero need gyud ka og assistance gapon sa imong parents ha to file this case. Okay. Kay dili man gud siya, like I said, di man gud siya sa local civil registrar lang, Dok. Kaso gyud ni. Kay change of name, change gyud imong apelyido, change ang record nimo, mausab na imong amahan niya, naagid siya legal implication. Mga sukintig paminaw, hinawat unta nga namoy nakutlo na pagtulunan karong adlaw. Kini si Attorney Elaine Bathan. O kinisab si Dr. Rene Obra. Daghan kayong salamat sa inyong pagpaminaw sa atong tulumanon. Hangtod sa sunod nga sugilanon, dinhigapon sa tuwang programa, kini ang akong suliran gikan sa RMN Production Center. Radio mo nationwide, tatak Araman. Daghang salamat. Og maayong adlaw.